Ganahan mo sila burger te. Kay lami daw. Lami daw yung burger te. Bakit yun yung burger dili? Ginsa ni pagtimplang lami. Dati man sila tinira. Dati man sila tinira. Bartender Kati ba mo kati? Kaya pa mo. Unsa mo asa kati ng gida nyo? Umian gid mo ni ay. Wala nagpuas na. Ha? Dali oy. Wala ba sa lagi na man. Ay tuko nga na. Ano ba din sa bro? Karong jo oy. Kana lagi sa ko. Para isunda. Dali oy. Ini masuk ko din. Lambat ang tangan ko dahil. Bubuas. Wala mo ito lang. Oh, mga on sa miha kay murag gutom na gyud. Murder sa mig kuan. Kay basig wala niya mahibili nito nga sudan. Order sa mi. Kay basig mahot na mig sudan. Pamong gwapo, pamabot. Rasa. Ang duha day. Si Tiso yung si kuan ba Juldan? Bukan kaya. Ha? Tiso. Tulo. Si Juldan din boy Juldan day. Inaling mo. Lumpia, imo nga halang-halang lumpia. Yung itong mo sa utan ra o Namay na maway na mo nga gwapo te. Pa-serve to te. Gego, gego ito. Gego ba yung tiyan? Bisa apel eh. Enggak yung tiyan. Kaya napawahay mamong gwapo. Two hours later. Ato ni video ang mga gwapo kay at para nay usa diri ka gwapo wala pa nag-preserve. Mana may reserve boss. Kaon na lang ni diretso. Chaulin pa bayron. Utan daw. Ano lagi dong? Akong gikuan mong text dong. Na utan ay na. Dagang utan no. Utan mo sa kanon. Saan mo lang doy? Lamir ba gini sudan natin diri. A few minutes later. Chill times nagamay kay pag mo magkaon. 2 hours later. So na ning mapo sa kasami guys. Careful kita kay magisud-isud kini siya dati. Gusto kita yata guys, murag. Magduduha kita yata kani. Muna ikaduha nga building among gisudlan guys. Kahoy ang. Ha? Daw dapit. Lungag? Oh, Phillips screw day. Yata gilari ko niyo. Ano naman? Di Phillips screw day bangag ya. Tali sura gya na ni. Puro man kahoy ato mayatakan. Hoy metal. Oh, masking na lang oh. Masking na lang sa itip na. Kuha dito. Naugunon man. Hindi ka. Ay, masal ka mo. Ano yung Philips screw eh? Nabita na mo da jaw? Ha? Ay, Philips screw mo dito. Kaya tutuar dito di. Ay, hindi ko minili ninyo. Ay ko di na magamit. Buksan nyo ko. Ajo. Wah. Oh, good. Bencata biyan ay. Oh! Ayaw, oy! Bunga na yan! Ay siguro na pang istra ba dia? Ay, sige na!
Ay, nagdaan ako Phillips screw. Nahinay lang tani. Di kuya ni diri. Di basta-basta mo trabaho. Kat-kat baby sa kasa. Wala tayo pa ng kurente. Lisod mo lang. Mori gini, suicide kita rin. Sakot ang mga anak mata ni Babaw sa ato. Tayo minsan nga, nag-uwan ba? O nag-init pa? O, wala na. Uno atong singgot anay. Grabe. Grabe. Oo. Muna mo lidman nga gwapo. Muna nga no, tisoy. Ang lidman's max friend. Medyo sulisod gid nga agyanan mo iatakan ron. Oh, mga naog na ta kay Ang gamit. gutom na jigay na si kat-kat nga top ng snack sa may guys. Ano gamit? Liquid ka no? Isa man na gamit. Yung tugido. Ano mo na? Ano mo na? Intan na yun, intan na. Asa gawas? Ano na? Asa gawas mo? Intan na? Ito tuloy. Diretso naman to. Sami. Itagat mo. Nasingit na ata. Ligi ko ba yun? Ito. So karon nahuma naman ta, na imong snack na ta. Medyo gutom na jud da. Wala problema, respect ko lang. Para ito tagmahan niyo din. Lambo. Uy. Kabona ni sila. Ano? Chow, ya kan. Chow. Uyap. Hata chow, uyap chow. Chow di ba chow? Oy, uyap. Ala. Oy, uyap. Inggoy. Asal inggoy yan. Inggoy boy. A few minutes later. Pagsabot sa mga gose paliton. Di man mapalitaw kay magagwanta ni sa uwan. Balik na naman. A few minutes later. So karon layo mong palitan ng snack, mamalit dito sa nahan. Kilid sa highway. Mag-burger we. Ay! Excuse me! Woo! Liko. Diha, liko. Sisa na guys, kawawa sweeto akong driver. Nangilahos. Jangan pergi dah. Ada yang ketawa kelapo. Burger teh kanang lami dia teh. Ako sa kasipin update. Boleh. Hatsos. Boleh re. Wala ko na giniso di mo hatsos teh oh. So dililig ko ante, ketchup. Oh, 185 Ay, ginor. siyo lang, di kong dawat o kibuo. Naluto na ni? Wala si Sir Chuk, sa na imo Sir mo. Matik lagi. Bago na giluto. Abo ko ni giluto dai bikog ko ani. Andang ka. Bom sa order taron. Ay kabahan man sa ati god yung Oh, may ligtas pa sa. mapit mi dire. Isano na ta? Kaya pag-isano ba? Chat ako, mag-order kag mag-order. Oo, diso nakalimot jud ko. Palit ba litro so. Wa kay 1.5 dati? Wala. Dito pika ka ng chichirya. Oh, pwede ko. Order la. Nagpila ng 1.5 dati. Ay, ay kami. Oh, yes, po. Pila man ni tanan? 40 tara na kayo, sa 40 tara na. Swinta? Ang kalawan. Ayun.
Ay, ay, guta. Barato na din. Oh, barato. Yung tagi. Pwede sige. Pila tanan? 180. 185. Depende unsa nga braso ni Pepsi ba. Oh, pasasada. Ganahan mo sila burger te. Kay lami daw. Para mo suswero. Lami daw yung burger te. Look, junior mong burger diri. Ginsa ni pagtimplang lami. Dati man sila dinira. Dati man sila dinira. Sana all. Ay no, lami ang tindi. Ay, dito sa kumahanaan eh. Dawat na. Nakabili kami ng Angel's Burger. Bot ng Angel's Burger. Pangawan sa mo. Kung si Didon ba? Unya sa ng email. Mo pa baso no. Oh, way basuhay tunga bondo na diretso. Ano kasi pa ne? Wala. This is spring lang atong kating.